Our menu for today. Kani may pinaka the best, no? Tinabal mana. Naipanga, naipansit. Ay, pansit yan na. Ang gusto pagati. There. Sunny. What is this? Corned beef? Or vegetable. That's uyap. Uyap. Bata pa ka di pa mag-uyap-uyap, ha? Scramble or fried. Ano yan? John? Ang plato. Good morning. Pangit yung shot sa drone. Kaya nabilin na yung joystick. Oh. Kasi na itong basulon sa nabilin. Disod. Maawayan ta. Nabilin ito sa balay. It's a great morning here in Kumaykay. So nadiritan mga akong Lions Club family. Akong amigo nga singer. Kaway-kaway siya, da? Morning, brother. Morning. Nakatulog, wa? The best. The best. Sige, was? Oo. Nara mga first lady rin sa Lions. Dili kay ang among bungkuan. Camping. Ang mga first wag ka naka-prepare sa jacket ni mo, no? Wala kayo? My God. Morning, morning, morning. Morning. Among madam rin. Morning, madam. So mga ganito lang ang mga simpleng buhay. Kapi-kapi lang. Okay, nanawagan ng kitchen. Okay, mamahaw na may og tinabal. O sa man tinabal, be? Tanaw na, pakit-unta mo si tinabal, ha? Basta kalas na og rice. Nahira mong amo dito. MCJ, the big boss. Boss Miguel Chong. Nahimo po na ako ni siyang tatay-tatay. Mo po na nag-advise ako, apod. Mag-move on. Mag-move on. Di na tayo may manungag session. Siya po iniingon nga panunga mo, eh. Tuong po mi niya. So, bahay nga po mi sa mong favorite position. Mas hayag na ni ron. Daplin sa suba. Oh, lovely kayo. Kuan eh, for family lang, eh. Hindi kami mga buutan. Ay, permi ko diri. Butan ko. Hi guys, say hi! Say hi to the vlog! Uy. Our menu for today. Kani may pinaka the best, no? Tinabal mana. Naipanga, naipansit. Ay, pansit yan na. Ang gusto pagati. There. Sunny. What is this? Corned beef? Or vegetable. That's uyap. Uyap. Bata pa ka di pa mag-uyap-uyap, ha? Scramble or fried. Ano yan? John? Ang plato. Kaway-kaway na. Chillax sa kaya naman. Kay weekend man. Long weekend, holiday, chillax. Pero bilib ko aning tagiyan mo. Palit na ko ani. Ligon niyo. Ligon. Di magin mahulog si Mayor Mio. Oh. Okay na. Oh. Ligon kayo. Sa dua katawa ni. Ikot. Ba?
Ayaw mong palit sa temo. Kay, aligon kaya eh. Kalimot sad ko nga pa ko nagkuhan sa akong insulin. Mula akong abay na ko ni siya gabi oh. Di siya katulog sa mga insan. Nag-abay daw sa makina sa barko. Break. Muna yung mga.